Hello mga ka-listeners, maayong gabi. Ang oras alas 6:32 o pizza tanawon to sa pizza haron ha. Pizza 11 na mga ka-listeners no, March 11, 2025. Ug mag-upload ta karon sa part 3 sa bag-ong haon. Ato ning kuan apso ning dramahan no para maka-focus na ko sa Chico Malo. Yung dramaha bagong haon kay mubo ra man din eh. So ako lang ning unahon og human tingali no. Katong si Kumalo kay subayon panahon guban nga live streaming. Diya madugay-dugay ta gamay. Pasensya kayo mga ka-listeners. Ako sa ning tiwason ning bagong haon mga ka-listeners no. Nya sa di pa magbasa sa inyong mga comment kay o mag shout out na lang siguro largo kay taas-taas naman. Taas na yung mga comment nga natigom no. Ang una na kong basahon kay si Les Lonsaga, no? Shout out ni Les Lonsaga, no? Si Hi Lods, si Manang Apiat ni thank you sa Sumpay Lods. Naminaw siya sa Lone Ranger Part 9, no? Salamat kayo Les Lonsaga, no? Sa imong pagpaminaw sa mga drama. Yeah, shout out nimo no? Les Lonsaga. O si Lingil Habman, hello sir, idol, thank you kaayo. Sa pa yan, Lingil Habman, no? Salamat po sa pagpaminaw sa Bagong Haon Part 1, no? Nya Part 3 na taron. Nya si Richard Alburo, wala pa sumpay idol. Wala sumpayan, ay makabalaga kayo ito ginang panikamutan nga mahuman na ito na yung dramahan, no? Sabi na ang Chico Malo. Pero sa pagkakaroon, kinisa lang kay ako pa manggi-arrange ang Chico Malo. Si Ronnie Tisoy, idol asa ang part 6 idol, na-upload na to part 6, yung part 8 na tataman sa Chico Malo, no? Ronnie Tisoy, nalit na kong basa. Nya si NSD PGE, nindot kayo ang drama nga sinulat ni Jinray Kabidad, ang asawa ni Ray Boris. Pareho gid sila mga maayo mohimo og mga istoryang drama, action man o comedy. Pa-shout out ko ni Boyet Kibiti idol, no? Shout out ni Boyet Kibiti, no? Gi-shout out kaning NSD PGE, no? Channel. Og si Cherisa Cabonita, hinaya pud nimo maka-upload oy, gagbay pa man may pinaabot sa part 6. Naabot na tag part 8 no. Cherisa no aning Chikumalo. Part 9 na pud. Ang gamay nila agwanta ng Chikumalo no, murag kuan na siguro. 5 siguro ka part or 4. Ako sang subayon og maabot bag 5. Lydia Palangka, dol asa ang episode 10. Excited naming maminaw. Nahuman na gyud ning Lone Ranger no. Nalit na kog basa ni kay balik na kog subay ba ang mga comments sa niagi. Yes, si Mary Arlene Corbera, idol asa na ang sumpay sa nahuman na ning Lone Ranger no. Salamat sa imong pagpaminaw no diya sa Bisha Saudi no. Salamat kayo Mary Arlene Corbera. Si Kuan po, si Annalyn Samson. Good evening, idol. Thank you na ang sumpay. God bless you always nimo, idol. Salamat kayo, Annalyn Samson. Og si Jocelyn Infante, Lord. Salamat na nagid among giulat na drama. Salamat po, Jocelyn Infante. Og si Ray Abintahado. Salamat kay amigo kay Nanay Sumpay. Salamat po nimo, Ray Abintahado, sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Rinaldo Restipicar, morning dol, aslang dol, wala na lagi sumpay sa Chico Malo, no? Ato na sumpayan po sa part 9, no? Birds Dig Sub, tanggal idol lagi, pasensya no, kay madugay-dugay kita. Sa man nga, ay balo na mo sa rason, no? Di na nagbalikon, kay magtagplakang guba niya, masungot na ning uban maminaw. Kinahanglan po mo spray, no? Para makasabot po, pero usahay po ang uban, maglagot na, kay balik-balik na kag rason. Pero tinuod ba yun akong rason mga ka-listeners? Nga, mo. Lisod man pong maghimo-himo kung rason, no? Nga namay tinuod nga rason. Muna nga, sinsya kayo sa mga ubano nga nadugay kong upload. Si Rachel Yang, thanks dol. Way sa paya, no? Rachel Yang, salamat po sa inyong pagpaminaw niya.
kabantay mo maglingi-lingi ko kay samawan sama sa mata ang siga. Annalyn Santarin na jud ang sumpay. Salamat kay Annalyn Santarin og si Christine De Ases. Hi, salamat sir na jud intawon. Taas-taas pud panahon paabot. Hihihi. Nindot imuhang giabangan sir kay dako. Amo gaway itsura mo nindot jud na maayo labi na og mapinturan. God bless sir. Enjoy your new home. Kini mga komenta na balik na kog basa ni kay nalipat man ko makalas asa ko taman basa niagi. Ako na ning gibalik og basa no. Nya si Milbin Terio, thanks Luis Dugayan, abot sa tino na humana gyud yung Lone Ranger no. Salamat kay Milbin Terio. Nya si Richie Sumili, asa nang sumpay sa Chico Malodol. Ito nang sumpayan no. Sumpayan. Kini sa lang ato ang humano ning bagong haon kay murag bikil sad. Kaya nabiyaan ako ni no. Nya si Junil Saluta, asa naman si ko ataya ba? Pasensya kay kanan. Nabot na part 8 no kini yung comment kay sa Lone Ranger din eh. No? Ito na humano lagay mo kabalakan ako ng humano ng si Kumalo. Ako lang gipapahuway na akong mata mga kalisinas kay kinakalabadan. Kaya labadan kaya sila tubang sa cellphone. Na nga pasensya kayo no. So ayun ko balaga kay nasugdar man ako na ako ginang tiwason. Salamat Junil Saluta niya si Fitere. Dul asa nang part 6 dul dugay naman idol nindot na rabat to. Abot na sa part 8 na sa Chikumano. Og si Manahil Ali, hay salamat na jud ang sumpay. Nana jud ang sumpay, salamat idol sa payan Manahil Ali no. Salamat po sa imong kanunay pagpaminaw. Og si Mami Bisdak, salamat po sa pag-upload dugay na jud ko naghuwat sa sumpay ani. Shout out loads o God bless from KSE. Salamat kayo Mami Bisdak no diya sa KSE. Og si Leopoldo Pagapular. Dol na bang si Kumalo napod na itong part 8 no. Nalit na kong basa ni or nabalik na basa ni. Si Randy Castro bustagal mo naman mag-upload buti na may sumpay Lone Ranger tapos boss sumpay pala sa Chico Manalo. Nahimo maning Manalo. Chico Malo no. Nalit ko basa ni pero nahuman ako ng sumpay sa inyong sa niagi no. Ay murag sa part 6 patutong tayo pero karon part 8 naman tong Chico Malo. Nga si Lani Fatiri idol asa ang part 6 ani nga drama indot ba yung taong paminaw na-upload na to no ang part 8 sa Chico Malo. Late ko basa ni nag-comment sa part 5 pa sa Chico Malo no nalitag basa man no part 8 na taron anya si sani from Nunok ito Matalom Latinos. Salamat kayo na Lani Patiri no sa Nunok ito Matalom Lati no. Salamat kayo sa paminaw diha no Lani Patiri. Lini Umiga dako balay rintahan pila pud rent am nabasa na din ako nino natinumdum na ko nabasa na ko balik eh. Salamat kayo Lini Umiga no sa imong pagpaminaw. Og si Mary Arlene Corbera, good evening idol sa salamat sa pag-upload sa Lone Ranger. Ganahan kong maminaw ani nga drama habang nagatrabaho ko diri sa Saudi idol. Asa naman ang sumpay sa Chico Malo kung giatangan ang sumpay. Salamat sa pagbasa idol. Salamat po nimo Mary Arlene no. Mary Arlene Corbera. Salamat kayo ang sumpay sa Chico Malo no. Na-upload na nato ang part 8 no. Part 9 na po inyong ating no. Si Lodi Mejias, tulo ka heart. Salamat kay Lodi Mejias. Og si June Al Bilacastin, salamat po sa pag-upload sa episode 10. God bless you boss. Salamat kayo naminaw siya sa part 10 sa Lone Ranger. Ipanso, alamat boss kipaabot dugay na upload murag busy siguro ka boss. Murag na nakakita na mahabangan diha boss. Diyan nindot ba boss sa akong lugar. Salamat kay Ipanso no. Nabalik na jud na hud ni basa, nakinumdum ako. Dito ko na lang ko shout out no. 10 minutes na tong intro vlog no. Di anta maglangan mga kalisunod no. Isa Jubilin Gory Loads wala pa ang part 11 sa Lone Ranger. Natapos na ng Lone Ranger no. Salamat kayo Jubilin Gory. Ito maglangan mga kalisunod, paminawan niyo ang part 3 sa Bagong Haon. One look and then you iba na. O karon mga kasama niya ang sumpay niya itong sugilanon. Bagong Haon. We're together. Manginahan ko no siya nako. Kay magtipon na kuno mo. Uy, Kay may naitabo man ko ninyo gabi eh.
Usa! Nabuang na! Wan! Nagmata ka na, Wan? Ayo! Nanaay, ibalik na. Usa? Uy. Hala. Sige tay, Wan! atuon sa nako ha. Ablihan ako. Hi! Good morning. Asa ka nang? Sa kusina, nahibaw ko nga wa pa mo'y nilungag kay hubog si papa mo. Busa di sa'yo kong mata kay maghikay ko. Manak og luto na. Di ay. May noon. Sudan na lang akong lutoon. Napa may sobra gabi nang. Di ay. May noon. Si papa na lang nimo ang akong atimanon. Wa pa man mabaldados papa o tatay nang. Ay, komedyante sad kaliwat sa imuhang tatay. Muna'y ganahan ako sa kung umaabot nga anak. Magapa di ko ni mo utong nang. Grabe, liwat yung kanip tatay mo sa imong kakomedyante. Project nagilukdong na ni Dayan. Sige dong ha, kay sponge bath na lang nako sa tatay nimo. Basig nag-hangover pa na ha. Gamata naman nang. Mata na di ay? Sige, maghukad na lang ko kay nakaluto na magkahaka. Anda mo na lang nako ang lamisa aron makakaon na siya. Nang, naandam na sa nako nang, gitabunan lang. Buutan na day ni mo, uy. Yes. Kabuutan sa umaabot na kong anak. Makabilib. Magkasinabot kid mo ni Dayan. Kay buutan man sab ang akong anak niya, kugihan pagyud. Hala, imposible yun na nang kay North ug South yun mi. Sagdi lang na anak, sagdi lang. Kay ang North ron, maraw na managikan sa South. Mag-abot raman gihapon mong duha. Ay, hi, good morning. Good morning. Dali, paghinay lang ha. Basig matumba ka. Lipong para baka ayo ka sa okay. atong giinom kagabi. Okay na ko, Norma. Labad lang nga akong pero wa ko malipong. Okay na ko. Oh my God, labad ang imong o? Oh my God. May tambal ba mo diha para sa labad sa o? Oh my God. Ay, kunwa, magpalit ko sindahan. Oh my God. Nang, labad na sa unang, di na cancer. Kalma lang. Saan ako pagkalma nga naglabad mo ng iyang o? Tingalig naglabad ang iyang o. Hala no? Ay. Labad na gani. Sa'yo ka man lagi, Mansya. Mansya. Di Norm ako, oy. Norm. Unsa may Hindi ato? ako aron ati manon ka. Pero sa dili pata ka ati manon magsulti ta dali. Lingkod o diri sa lamisa. Kutawan ta kag kape. May ginutaw na ko nang. Nanasad. Human na lagi ni mo tanan unta na kong buhaton, no? Ay, basig dili na init, Wan. Kay ganin na rin ang gikutaw. Inito na kong balik, ha? Nakaso pa na nang. Init pa man na. Higo pa. Hinaya. Init Oh na my God, napasok ka. Oh my God, ointment. May ointment ba mo sa paso? May ointment ba mo sa paso din, he? Nang, tayo po na yun na nang. Mawa na. Tay hupon. Ay, ambi wan. Atong tay hupon ang imong simod. Ayaw na, Norms. Why? Daoy mauwaw pag yun ka nga. Sobra pa man ining atong gibuhat kagabi, igani. Sa? Nalimot ka? Wa! So, nahinumdum ka sa atong gibuhat. Wa! Nalimot lagi ka. Wa! Ko'y nahinumduman nga may gibuhat Ay, hubog manggod ka. Maong nalimot ka, wa. Bisan unsaon ako kahubog, Norma, dili mahitabong malimot ko sa akong gipangbuhat. Sure ka? Unya nga nung wa man lagi ka mahinumdum nga nag-ana ta. Nag-ana? Ana ba, ana? Si ana? Daoy iya pag yung ipaklaro kung unsa na. Kada bang for adults only ba? Ana? Gusto Unsa? kang i-demo na ko. Di na kinahanglan kay wa kay kinahanglan i-demo. Kay wa kay gibuhat gawa sa pag-inom. Oh, Nag-inom na ta. nga sa ato pa. Mudinay ka. Pasaylo ako man siya. Oh. Norma, pasaylo ako.
Pero bisan saon ako sa paghuna-huna, wag ginahitabo na tong duha. Dili ka mo angkon kay Diagi mo anak. Juan, may nahitabo na to. Tuig ko, wag ko magbakak. Ay, pasaylo ako, Norma. Mabus dayon ka nang? Ano mo na? Instant noodles kay dali ra mo luto. Uwa, oy. Gikabuhi ko sa akong inom gabi. Ingon ko ini kaugma pa ko mahubugi kan sa akong giinom pagkagabi. Oh. Ikaw dang nahubog nang, dili si tatay. Unahon na rito ni mong nahitabo ninyong tatay gabi. Unsa? Sige tay, ato na ko. Kapiton pa na ko si Dave. Amping dong! Dong. Ikaw pa nalaning. Sige, lakaw na. Ano ba? Ikaw pa nalaning kape. Haron mawasan ka kay mula ka sa ko. Mamalhin pa ko sa mga kanding mga baka. Sige, bye. Taypa, biyaan ko ninyo din, he? Kaysa may mo atiman ako. Hoy, Juan, balik ako ba? Atiman na sa ko. Juan! No epic. Kalami ipanglabay ini mga plato nga nasa akong atubangan kun ako lang ni ay. Pero dili ko muhunong hangtod nga makuha takawan. Karon pa ko muhunong? Dili wan. Dili takalungan. Nag-ilis pa man si Dave. Pagkaon na dire. Naglaing ko og sayo. Ala, ganahan ko aninang. Paborito sa ning tatay. Ay, sus ay naghisgutin ng amahan ni mo din sa amo dyan, oy. Ay, sige. Ayasa na lang ko siya lang kung magisgot ko. May gani, kay nahinumdum gyud si victim one nga wag gyud ni tabo nila nang sa suspect. Bisan kung nahubog ni sa gabi Kay sus, hindi gyud ko gusto nang nga mamahimo na kong ikaduhang inahan si suspect. Kay bisan magpubutan-buutan pa siya nang mulutaw gyud ang tinuod nga batasan. Mo nga nalipay ko nga wa gyud ni tabo nila gabi ni victim one og suspect. Dili tinuod nga may nahitabo nilang Juan og Norma. Abi og di ka gustong magisgot sa panga ni Papa na nga man siya. Anong nalipay lagi sa akong gibalita ni mo? Iyay. Interesado pa kang tatay lang, no? Unsa? Huy, mabatian ka gani sa uban. Abi lang tinuod. Kay. Sige lang. Mas ganahan mas ko nga ikaw ang mamahimon akong ina-ina kaysa tong nang Norma nang. Pataka man lang ka, uy. Sus, dili na ko interesado sa imong amahan dyan. Dugay na katong nahitabo na mo sa una. O gikalimtan ko na to. Wa na'y kahigayonan ala na mong duhang Juan. Sure? Promise? Di jud ka? Di nalagya. Di nalagya. Sayang nga kan. Sige. Dawaton lang tingalin ako sinang Norma kung iyag yun ipamugos yung kagulingon ni tatay nang... Unsa? Ay. Nang sa baka maday. Dili na magkagwa mahilo na diya. Mura ka ba yung iray kalibangon nga nagsigang tayak-tayak? Naon sa ka? Wa man ma. Oy, inahan ko ni mo aman siya. Nakailakay ko ni mo kung may nakahasol ni mo. Naibaw na ko. Usa lang katao ang makapaingon ni mo ni anak. Si Juan. No, si Juan ang imong gihuna-huna karon na. Dili ay. Ay, hapit naman day ang festa din hiuy. Sa sunod buwan na, timing kaayo kay bakasyon nas mga bata. Ay, magpabungga gyud ko sa among handa. Magleksyon ko, unya seafoods, unya open ang among bay, ni bisan kinsa nga gustong mukaon. Naon sa ng best friend naman. Yes. Butlang anak niya, oy. Tukar sa ngambong. Hay, silingang aman siya. Kung dili mo maghikay sa umaabot nga fiesta, diri lang mo sa amo, ha? Daghan magkaon diri. Maglisod og hurot bisan pa tibok baryo nga manganhi. Wag tang mga alimuot og pinakalit sa kakusog sa hangin, ma. Ay.
Unsa? Ay! Salamat daan, Norma! Ay, way sa pa yan. Ay, pila man dahil kaletsyon ang imuhang apahupon sa imong lamisa. Ay, kuan ragod ng lusing, mga 5 ra ka buok. Hindi ko katingali na kay magpalapa pa man kog balik 3 ka buok. Unya na asay 2 ka kandi o 20 ka buok manok. Pasilan ubay-ubay yun di ay! Oh, gamay ra na uy. Ari niya ta ha. Aman siya. Ari niya ta. Nagbibitan ka, oh. Oh ba. Basta human na mo kana sa inyo. Mutabok ka sa diri sa amo ha. Baos-baos ba? Maghikay di ay ka. Oo, oy. Gapay ra sad god. Inato ra. Kay nagkarni man ka, magsifus lang ko, aron dili bedle ba? Adi ay, uy mahal ba yung seafoods ron? Mao di ang ginagmayrang imong hikay no. Aw, oy. 15 kilos nga nokos, 20 kilos nga pasayan, 25 kilos nga lambay, 30 kilos nga saang, o niya isda nga mga 3 ka banyer. Igo na tingali na. Kadaghan anak man O, diba? Ay, saba. Kana ragod, ego na tingali na. Tanaw ni mo. Sakto na Norma nga hikay. Grr! Hampugira! Ha? Pues, di ko magpalupig. Dungakan ko pa ang gipanghambog kong hikay. Bahalag mahurot ang tinipigan kong kwarta. Ay, husto di ay. Lain kay no kung way dessert. Di ba? Maigo na ba ka ang 2 ka baril nga salad, no? Duhara? Ay, kuhangon gud daday. Kay upat manggali ka baril nga salad ang akong buhaton. Wa pa'y labot ka magpaluto kog 5,000 ka buok macarons. Unya kay mas maayo mangyud nga magsobra kaysa makuwang. Papilan ko na lang palutog spaghetti nga 20 ka kilo. Kana na lang oy, sakto na oy. Ari niya taninyo ha. Sure? Hambugira yun, dako. Dali yung suot sa ilaha, aron dili na ko makabaw sa ay. Pastilan, kamo ba aman siya pastilan ba ninyo? O, kanang inyong hambog, no? Tungod na gyud na kay way usan ninyo nga magpalupig. Sa una-una ka ninyo, maay ka ng inyong gibuhat. Nga namura naman mong bata nga naghambugay. Ma. Dave! Ni ana sa ning kiti-kiti ay. Babatian ka ha. Tinuod mo sa good. Silos ka? In your dream. Hi! Ang galing na ako nangita ninyo. Ninyo naman. Siya na day ni mo. Nagtuyok-tuyok siya ko pangita ni mo, Dave. Nyawa ka malipong kay nagtugtuyok man ka. Shut up. Dili ikaw kung ikasulti no si Dave. Ang ngayon pa ko sa kong jersey nga uniform. Taas na pa ako short, no? Taas. Kita nang ginaigot-igot ni mo. Taas ka ni. Dapat mas pupupaini kay Muse good ko, di ba? Pagpaki unya ko inigpasa na ko, ha? Watch mo sa basketball unya, ha? Sige. Ha? Sabi na ko, mananaw tag-search sa Miss Campus unya. Tagang mga chicks dito ba? Ato lang ta, mga anting tagwapa dito. Ako di ay. So ikaw, chicks di ka nga, cats man ka. Part by. Babae paghihapon na si Lore, bisan pa man kon bugoyon siya. Pero para nako, sexy paghihapon siya, bisan kanunay siya nga magkarsonis. Na, sabare. So, Masiksik ako. Sige na. Tanaw na mo og basketball unya, ha? Naman ko sa bench, ana. Kung makasya nga mong team, musayaw ko. Tanawa unya ko ninyo, ha? Unya kun makita ta ka nga naa ka dito, itudlo ta ka Dave samtang magsayaw ko. Mo anak ko. Yeah. This is for you, my Dave. Mas dagan og chicks dito sa auditorium bay. Mas mga gwapa pa. Mas gwapa pa ka ko nila. Che! Ayan! Nagsugod ang parade! Tungog na ko. Ay,
Ay! Oh my God! I'm so important, Jud. Dili sila makasugod kung wa ko, di ba? I'm sorry kayo ha, biyaan na mo. Pero mag-expect ko nga makita ka, di ba? Okay na nga, wa na sila. Okay, bye! Ay, nagbalik ha. Sumisigili mo ngisi diha, Lori. Ang imo mata, nisuliraps kalagot. Ha? Nasa si John? Nisuliraps kalagot yung mata. Pero wala to malingaw ako itong bayana. Ay, grabe ka, arte. Cute na bagid kayo kung musulirap ng mata. Kanahan ay. Ha? Sulirap? Sulirap bang mata ni Dayan? Murag ko kabantay. Basta kay cute ka siya. Cute kid kayo. Saba di, Lori, oy. Kung makakatawa. Tana mo, tana. Oy, Rusty! Uy, asa mo, oy! Mutanaw ka, basketball. Dali na mo. Magsugod na rin tao. Dali na. Mutanaw ka sa mga players? Sa? Si pagtuunin mo na ako. Bali. Kaya mutanaw ko sa mga players. Magun taron ka. No, siyempre. At tugi ko mutanaw sa mga news, di ba, Bart? Ha? Bart, na. At to, tas basketball court. Ngita kag chicks dito. Yes! Yan na. So tinuod yun ay nagpang-chicks ng mga lalaki nga kusog kayo magpabayot-bayot. Mao gid na inyong paagi part. Ha? Aron nga mo kumpiyansa ninyo mga babae, ha? Ay, samanding ay. Ana gina part the moves ba? Ang mga laki nga parehas nato. Ana gina. Labi nagpress nimo. Part kining naigahi kay mga bukton kani. Okay. Kani. Okay. Bukton kining mga chicks kani. Kusugan nimo mangumot og gabaga, oy. Maninawad bang ka? Ay, sorry. Mao gyud kusog kayo, di ba? Ay, kusuga gid mo mga baylori oy. Kapilipil yung gino mo sa istoryang panglalaki. Be, limuot kayo. Ay, si pangagbay. Sama ka. Sama ka. Kamot good. Kung ako'y mo agbay ni mo, alimuot. Kung yung mag-aagbay ni Port Dick, wagas. Ay, anak Port, barkadam ta. Ay, si palag niya, ha? Kung mao, dili ka sa muto nga. Aron kaming duha ang muagbay nimo. Body ay, na-move sa gada. Hibaw ka na ng pattern niyo, do. Yay, pattern good. One of the boys man ka. Oh. So, ari kas to nga. Agbayan ka na mo. Way Malaysia. Lihog na yung lori. Ay, ko to. Pakit sa kada. Dali. Ingon man ta ini ka ni Adto. Sa gagmay pata, di ba? Magagbayay man tag tulo. Sama Mong lakaw. Gayon, maglumba sa pagpanagan. Ay! Jesus! Nanagan sang duwa. Huwag yung magabantay nga. Sukad nga gagmay pa ming bata. Ako kanuna yung may bilin. Kulain nila, uy. Bisan nung saon ako pakusog sa akong dagan. Di gin ako mahimo. Kay muikit magin akong sampot. Ay, uy. Paningtong sa kuani. Kalain, uy. Singot unya, ni ilok na ko ikaagbay ni by Dave. Syudi, ha? Syudi ilok. Manimaho ka. Minus kayo. Sa gining luri ba? Nilong na nato akong kamot sa pag-agbay ni Dave. Ampil ki si Lori. Tsaka ginibayan na. Ay, lamig kumutong na. Ay, pilapilon kayo. Pero, sige lang. Paingon naman si Miss Jim. Maulian niya akong sapot kay makita kong dagang players sa basketball. Ay, ka mga hot ba yan nilang tanawon. Ay, pero, kang Dave nagyapon ko. I'm forever yours, Fafa. I-dribble na! Ayun, i-shoot! Why, yes! Shoot good! Kontra man na itong imong giabibahan. Ay, sige lang. Gwapo man ilang Captain Ball. Ha? Kuan ba? Gwapo mo duwa ba? Saman ka, uy. Kita ka to. Pina Magic Jordan nga pagka-shot ang bula. Balag kontra na sa atong year. Gwapo man mo duwa. At tutas gwapo. Nagawag ni mo eh. Pusta magas kontra. Dayan, di po. Sige pangumay ni mo. Atak ba ko? Kita ko. Babae, isad. Mana, mitando na ko. Tik. Isa naman silang kamot din mo diha. Naan sila sa mabaga. Wani Malaysia eh. Pasag din na lang ko lang akong kamot diha. Sa alis kartiha eh. Doon na lang kasi mana. Mamamana ang klase. Kuan kining mga ligo niya ta sa sapa ha. Unya,
mamista ta sa amo. Gini kagabi mga ta sa diskuhan. Da, di ko Kay bago na siya, di ko ganahan ng disco-disco. Unsa yung giisgutan? Disco? Kano sa man? Kining sa pista sa ato ba? Disko ta? O ba? Disco ka? Disco ka dyan? Ako muna, sige, ato na lang ko. Arang kumpleto ta ba? Pero, kana kun, sugtan kasi mong tatay. Ha, sugtan ka. Kapilay pagsibat? Ah, pansa? Ay, abi na ko, ma-champion ang Lions nga team da. Ang ngayon taga yuto ko gwapo kay muduwa ang ilang team captain. May masabudo ang team captain sa atong year good. May appeal pa lang nga part. Labing siguro, mabiyaan kitong score ba? Dito speakers, may ibigay ka muduwa. Ay da, dugay na kuha ka doa O, kita-kita na ba mag-basketball? Mamagani nga naibaw kung mayo ka. Kuhan part, sa festa sa itong barangay, apil nagliga. Nakasiguro ko nga, makuha gyud ka. Dako niyo pagsalig na ako sa? Siyempre naman. Ya, di ka mo sa tryout. Ay, di lang. Kami lang tagsinggit para nimo. Aw, sige. Dave! Wait for me! Ay, glinga. That's main part. Punong sa tagadyot. Dave! Dave! Hoy! Hoy! Kasugan ako nagkadagan pa ingon dinhi pagkakita na ko nga nang gawas ta mo, uy. May biya sa ko sa among team. Anyway, nakadaog bitaw mi. Nakadaog mi. Og ako gi nakadaog bida adto do. Kay balibat man ang captain ball sa Pikas team, inigpakita na nako sa akong legs. Kita ka nga ni sayaw ko. Kada makasyat ang among team nga muse ko, ha? Kita ka? Ha? Uy, nakakita ka ba? Oo, kita ko. Tudlo ko ni mo ay anak ko ay samod ko kagwapa inigsayaw na ako no. Ha? Una-una rin na nimo Suya lang ka. Susuyo man ko. Babae di ko nga laki man ko. Bagay ba ta? Praning gabihan na ka? Talapart! Wait, Dave. Wait. Yes? May imo kong pabuton ka diyon. Please. Kuhaon na ako ang akong thanks. Then, mapauli na ta. Please. Ano, kung magsiging sunod-sunod na ako nga lalaki good and I'm so scared. Tigali ko sa iyong buhaton ako. Please, will you wait for me? Kung mahuwat ka na ako, I promise, I'll give you a prize. Adi na kinahanglan. Pero gusto mo kumuhatag. Tuwa to, Pat! Mamugos man. Ano sabi mong premyo ba? Me and myself. I will give myself to you, Dave. Unsa? Huwag ka ba Tara, Pat, mamauli na ta. Biyaan ta na bayan na. Tana. Dili, Bart. Una na lang mo. Kay paabuton ako sa Dayan. Unsa? Nga naman. Nag-apas ka nga, yatag niya ang premyo diyan mo? Of course! Dili, Bart. Tungod kay babae siya o nakinalan siya kauban. Mora na. Wow, gentleman. Kung babae pa lang ko ron, gikilig na ko. Pero kay parehas man na lalaki, sa naibaw na ko anang move, atik-atik na para ibigin. Unsa? Ay, sige, di pa magkakamo pa uli. Una na lang, May. Tana dyan, tara. Di ko. Tanaw, Sa mukha, gini mo luri Tanaw. Kung magpabilin si Part Dave din magpabilin sa ko. Ang kita. Walang iwanan maganimbar ka da, ha? Oh, sige. Kung may mong gusto, gi, arita. Wala. Salamat inyo, Part. Lore. Dave, magkakos, magugoy. Lipay lang ko. Nga, apel mo ko nagpabilin, Part. So, gatsun sa kunin mo. Ay, nalagog ang tugod. Bida gini mo Wait. Magwihit gani, me. Magwihit mi mo, busa lakaw na. Pagdali, dagan o mabalik ka din anirigin mi din diniri mi maghuwat ni mo. No, mama ka na mapahawat ug mapauban ko ni Dave kay mahadlok ko ako rin usa maglakaw-lakaw. Padiadian, oy. Daghan pa ni mo. Daghan pag-estudyante, daghan istorya lakaw. Unya, be, kalipal akong signito na tong nagsunod-sunod na ako, bisan daghan og tao. Busa, Dave, dali na, bani ko. Kana sila pwede na sila maunakaw siya. Di, uy. Ulungay maning amo, day. Bisan supak sa mong
kabubuton. Sige na lang. Unungan lang sa kanam mo kay mas birthday din eh. Time pa. Ganina, nagdakos mong duha. Nagkupot naman kasi mong kamot ni Lori. Birthday. Kupot ko kapantay. Natuloy naman ko sa mga higala, good. Kupti Sana, dahil na mo. Dave, buhiin na ng kamot ako, be. Buhi ba? Diyan lang gula-good. Buhi, sumnisyoy. Sumnisyoy. Ako di ay. Ang ako lang kamot ang kupti kay maumay na miligro, dili man ka na siya. Pakupot lang ni Bart dyan. Masave ka na niya kay Black Belter man na. Tinuod? Tinuod! O man, pasampol ka? Lubagong ng liog mo? Thank you all guys ha sa pag-wait na ako. Especially ni mo, Dave. Ay na lang. Muhatag mag-prize ni Dave. Hey. Nagwat ba na siya sa akong kiss? Diba, Dave? Si pinilingon, oy. Samang ka, ay. So na sa inyo. Kaya mamuli na mi. May abli ng pultahan sa inyo, ay. So na dito. Thanks again, ha, Oh! Dave. No problem. Anak-anak, kanaaman lagi ka. Imong gihaton si Dayan. So nagkasinabot na mundo, ha? Simbako nang, simbako, wapataon. Sige nang, ari sa mi, ha? Manihapon sa tadiri, anak-anak. Ayaw lang sa nang. Ay, sige lang nang. Salamat kayo. Ito na mi. Lord, yato taga sa inyo. Last gini sa inyo. Ayaw na. Si Jan na lang kay mas dool magbay. So na lang sa inyo. Jan, tana Jan. Pero, Lord. Ganahan ka mo atod sa mo, Park? Unsa man, matod ka? Hatod ko sa mo. Yatod sa tigas inyo. Sobo na dyan ay karaan, biyan ay. Ay, karaan. Magigamit ng gyapon na hatod karon. Ay, tana, sa mukha ni. Ay, tana. Bye, anak-anak. Magsunod na ko ron ninyo moadto ko sa inyo ron, ha? Pakanunsa ni nako si Dayan. Bisag di na lang nang. Tana, Lord, tana. Pagdali. Unsa kuno Dayan? Ingon siya, bisag dili na lang kuno. Nga naman sige pa ka pamugos anak nila mi, uy. Kaya sa papa ng John, bunguton. Unya uman ko balon kayo kamot. Kana, maunay rason ang imong gipanghisgutan nga kadahan gud kaayo ko ni Juan. Misabot siya kagwapo tungod anang iyang bungot. Ew, kahit ka ana. Unya gahi pag yung kaayo og kamot. Kana, ganahan ko ana. Kanindutan ang kahi og kamot buti pasabot ana kugihan. Ambot mo maoy. Basta kay wa ko'y gusto anang amahan og anak. Pangitan na lang lalaki maoy nga imong ilaron. Usa, ilan ko taon? Ay, tuod. Kadus aman ang bakasyon ninyo. Hapit na di ay. Duha naman lang kasi mana. O gumanon niya ana, mausad ang pagsaulog ta sa kapistahan dinis tong dapit. Aligre na kay may liga. Nya sa gabi may mga programa. May disco man kuno. Nya may contest sab nga sa mga bayot. Aligre na. Aligre ba, oy? Pastos magkinag mga baba. Ay sas, pakatawa ra mo gud ang ila. Basta. Di ko ganamutan na ng mga bayot nga. Magpaso-paso, ma, oy. Ano ba? Sa may problema ni mo sa mga bayot? Wa, di na ko ganahan. Kay lalaki maguna sila, unya manguyabog sa mga laki. Pareha nilang laki. Ay, ilasad na Ilasan ko, pagbati. Ilasad na. Kinsa man tanga mo hukom, oy, kung unsa may ilang bation, tilabot. Bisag ingon sila ni Ana, Dave. Apan hatagan tagihapon na sila og respeto. Kay dili nila tinuyuan kanang ilang pagkabayot. Wa nila pilian nga maingon sila ni Ana. Kay tingali, kung may kapilian pa, dili nila lisod-lisoron ang ilang kaugalingon. Kinsa ba sa ganahan nga, biay-biayon ka sa uban tao, oy. Tan-aon kasama sa may dakong sa kang nahimo. Pero wa di ay. Buot lang ka na silang dawaton sa katilingban nga ilang nahimutangan. O labaw sa tanan nga dawaton sila sa ilang mga minahal. Ambot ba, ma? Wa man ta ko nila unsa, pero digi ko ganahan nila. Aw sumagod. Makakita bagaw ka nga mahigala kong bayot? Wa, gyud. Kaila na, Pero amigo di ko, Digi ko ganahan og barkadag bayot. Dave!
Mingaw man. Ay, mas tatay. Tay! Abot na ko, tay! Ay, butang ko ni sa kwarto kong bago eh. Ay, mas tatay. Ay, mag-ilis na ko eh. Ganina pag itong milakos tatay, no? Asa ka to siya paingon? Di ba ka ito magdugay sa papauli niya, no? Ay, bahala na. Huwag magubay ba kung kano siya muli. O di ba siya muli? Ang okay lang ko siyang aparador. Puti mga polo shirt na mong sulubon ugma. Kanang plain yun. Na, may print man yung ako eh. Ay, suway na kong pangukay siyang aparador. Basig na ka. Hapnigag sining ng tatay. Upig ba may babay? Arrange pa dyan kayo, by color pa. Ay, niyarang puti ay. Tirang dapita ay. Nasa luyo sa mga color. Kanya ay. Gituyo niya aron di maabog. Kanya, kuhaon ko ni mga nag-una sa puti. Nga pinilo. Ibalik lang ko ni unya. Ay, ibutang ko ni sa sawbi. Sa maning nahug? Hapon ito na ko, be. Ibutang sa kuning pinilo. Adyara. Hala! Patay! Asyado man nga tulo ka kolor. Patay kong tatay. Nagupog ang asyado sa pagkahug. Saan man na ko ron? Idot ko nagbalik, be. Naku, may ilan mag-yun mo eh. Patay kong tatay inig ulit niya. Pero, time pa. Nganong may gitipigan mo siyang eyeshadows tatay din siya nga parador? Kini si tatay. Marukoy ganida. Pilom-hilom lang pero lang pigduot. Pawawa niya di ay dagang kigbabay. Naibidensya ay nga sa kong kamot. Ibutang una ko ni Diribe. Dirikili siya pardon. Aron mangukay na ko sa polo shirt na puti. At sa akong kuning uban nga pinilubi. May natagag na sa kadagay mga tagag sa nina ng tatay. Usap ni mga tagag. Lipstick? Oh my God, ano may lipstick si tatay? Ay, ito brag color. Nangulik ta dig tingalis tatay sa mga makeup siya mga uyab. Unya, iyang tipigan din siya ang aparador. Kanino trabag color. Ay kadiyot, manamin ko. Suyan gani ko ni Bing. Ay putangan ko niya akong ngabil. Oh my God! Kangayan ako sa color. Kagwapa na ko ani nga color. May puti ko tan-on, Bing. Ay, putangan sa nagug eyeshadow, be. Puslamay nga nabuak ni. Kani, pes. Gamiton lang ko ni. Kini, pink. Saan ni? Purple o pink? Basta, mauna na. Tulo man ni ka-color. Pink nga murag purple. Unya, murag puti, murag sa og silver. Then, kini, ay, kini na ko sigurado. Brown gid ni. Kani, brown gid ni. Ay, kanindo sa combination. Okay, nabuak naman gid ka. Gamiton lang tak ka. O pa man si tatay. Mag-makeover ko sa akong hitsura. Ay, kanito tanaw ni. Baby. Basing may makaplagan pa ko sa aparado ni tatay. Ay,
mamungkag ko, be. Kani. Kani, kapkapon akong kinalawman sa sanina, be. Basig, may napasok sa dami. Basig na kilay din, he. Para kilay ba? Nya ka ng para pilok. Ay. Saan man, hey, kilay ba ni kapon? Mura malig buhok. Birahon gani, be. Hala! Unsa man ni? Wig! May wig na kitaguan si tatay! Ano man? Unsa man niyang wig? Hala, uy! Kanindot ba ya? Parang isig tinuod na buhok. Feeling na ko. Ang iyan ko ini. Be, isukod ko no, be. Wait. Matubang ko sa amin aron matarong nako. Nana. Oh my God. Shucks. I'm so ngayon. Guy. Ikaw ba yan? Ikaw ba yan, John? My gosh. Murag dili ikaw, Ed. Murag si Ann Curtis, ang Diyosa. Oy! Wait. Ano ito lipstick nga ako nakita ganina? O nakita? Di mo ito na ako nabutang, ha? Tara, dungagan pa na ako lipstick akong lips. Uy, ko ngayon ginako. Uy! Wafaki ka day, ikaw na. Ha, grabe! I'm so beautiful, no matter what they say. Words can bring me down. Oh, I'm beautiful, yeah. Diyos ko, hindi ko malasap ko. May milabay sa kong ko. Ay! Abo, ano ka? Fafa? Nayabag na yun. Tay! Tay! Niya na di ka! Tay! Naunsa na? Ha? Ano na? Unsa man, tay? Gini. Sakit na no, eh! Mangukot mga gabilog lang! May problema ba, Eraps? Ikaw! Mahiraps ka buhay ka! Ikaw nga ko problema! Kaya nga nung nag-wig ka o niya, nag-make-up ka pang para silang bayot ka! Tay! Sumagay ta! Bayot ko taon! Ano na bayot? Ako bayot! Di taon ko bayot tayo sa kita to. Nakitaan na ko si Emperador. Samtang nanghapnik ko si mga piniliw ba niya. Huwag ko ilingaw. Ako lang gisuwayan. Buang nga. Ang iyan maday ko tayo, no? Ang ayan? Nasa ato pa, bayot lagi ka! Di, oy, sam ka tayo. Gwapo! Ako tayo, mabayot ka, gwapo na ko. Ang iyan kung mapilog matsugi tayo, no? Ha? Kita ka? Ha? Gwapa ko kung mababae pa ko tayo. No? Mudaaw ka ko tayo kung mapil kong matsugi tayo. Sama na! Wala sa ato kaliwat ang mga bayot. Mga tunay ang mga lalaki! Irisan ang make-up ni mo. Ang bining imong wig. Agay, kasakit. Agay, alatay, murag napaka kong utay. Gilaos mo ni mo kuwang wig tayo. Napila kong buhok, kasakit. Hilabdanon! Tay, ano naman ka, anak, tay? May make-up pa o may wig pa jug ka? Ano man? Ay, sos! Di na ako, Iyay. Hilabdanon! Kakinsam din na. Anong naman si mong aparador gitaguan, ha? Kang mama na ni mo sa una. Ako nga gitipigan sa una. Nawala na sa kuwan sa akong hula-hula nga naali na diha. Kang nanay din na sa una, tay. Hilabdanon! Tay, unsa magiday naong ni nanay, tay? Gwapa ba siya? Basog buhok! So gwapa? Pution! Gwapahon di ay. Longligid! Gwapa lagi. Kandi iso! Ay, sus! Ibaw na ko, tay.
Maikog lang kami nga dili mayo ang naong ni nanay. Di kayo mo siya mayo gitsura. Nya, di marikuliwat nga gwapa man ko. Gwapo. Gwapo ba? Ako'y nadako sa karakter ganina nga nagsulob wig da. Sorry tay, mula tatarog tao tay, mula tatarog tao. Dili sa baya bating naong si mama ni mo. Itsuraan masab. Nya, diin lagi kuliwat. Nakugod kay gwapa man ko. Buang na. Tay? Dan ko ni mo kanahanak ka. Gwapo lagi. ang buta ko ipasabot. Iyay. Gwapo ha. Gwapo ko og dili dili ka maliwat ako. Ha? Sa boka oy. Bitaw. Gawas na ko. Gawas na. Sige tay. Unyara ko tay din maniga tay. May gato na ko. Sige tay. Matawag na ko kay klase panawag matay. Ha? Buwag ka. Ano bitutok magkala ko? Tay. Puwa-puwa lagi ng aping mo. Nag-blush on ka? Buang bata. Nga no, mag-blush on man ko. Ambigon ang nagbuhay mo. Ambigon ang nagbuhay. May sinaw-sinaw? Kurang, blush on yun eh. Onsa? Sa muka. Tay? Ay naghihikapang akong naunggol sa muka. Hugaw ka kamot. Katog na dito. Sige tay. Nay. Niki ay pangbuang. Hoy! Dili niya kini angay makitan. Taguan ko kini pagbalik. Yes! Bakasyon na gyud. Bakasyon na kita. Pinalang kaadlaw ang kuwang. Mabakasyon na kita. Yay! Thank you, Lord! Magkapahuway na kita sa tunan na nani. Nindot na gidi mo tan-aw na magkatawa dyan eh. Maka-in love. Paday, kapuya na yan pa, galuri. Sumukha ning luri ba eh? Mamaulit na. Oh, nga nung gikuha nga ni mo akong butang. Ako'y da. Sa pagtuni mo na ako, bulayog. Ang binabi. Ako na lang good. Oh my gosh! My things is so heavy! Gipang-uli naman ko ni teacher ang ubang mga projects good. It's so heavy, good. Dave, will you make gala of this, please? Sapa dia na yan ay. Iba ni mo. Kita na siyang tagal ng gida si Dave. Dave? Iditadon sa dimangkang lorry. Anong ako man? Practice sa pagka-gentleman, oy. Dave, please. Sumukha ni mo dayan, oy. Yaning nag-napsak man ko. Ipato na diri sa akong kamot yan. Ay! Tiliis ba ni mong tingog, oy? Thank you! I'm so happy! Abi na lang uban, Patbe. Sumukha ni bayana, oy. Pulan. Kining ubang butang ni Dayan na lang ako apart. Ako na lang kang lori. Ha? Uy man ang ako! Ang gusto ko nga ikaw mo dahil sa akong things. Kana kang lorry. Padala na ni John. Kapitabangan, ikaw ba'y mag-inuwi? Sige, kilidaan na. Araw. Kanaw. Okay, sige na lang, uy. Yun na lang. Di ko eh. Ganina na to. You are bad. Baraya. Gaan ra ba na Dayan? Biambil na lang nabi. Sige. Thank you. Sige. Dayon og si Dave kay katilaw ka sa kong kumo. Mula no, akabot. What? Girl! Kung di pa mo barkada ni Dave, no? Makaingon dyan ko nga bayot ka. Unsa? Bayot? Hilas! Kagwapo na ko, mabayot ko! Hilas! Kung dili ka bayot, siguro nagselos ka ni Dave, no? May gusto ka na ako, no? Ja! Gusto na mo, anabi. Mag-away na sad mo ron. Tanahin mo, manguli na ta. We're here na! Thank you sa paghatod na ako, Dave, Dito di ka? Di ba di ka? Nasabay ram taglakaw? Wala no?
Chada. Oy! Ay, di ana di ay ka anak? Ay, uban mo ni John? Ay, dali mo anak-anak dayo sa mo dire. Ali, dali, nagluto ko bananak yun. Dali. Ayaw lang guguruya nang. Oy! Dali. Oy, Dave, Lore. Ay, dyan yan na di ay mo. Dire na mo. Laos na mo diris bay kay nagluto kog binignet. Dara. Sige na nga man siya. Arami diya. Ako'y nakauna niya guyod. Buhiin siya man siya. Unya kay ari man siya mo uban nako. Busa buhi siya. Mangingilog. Suyaon. Nag-away mo? Gawin mo lang. Ay, maaway gid ni ron kundi niya buhian ang bukto ni anak-anak. Aw, kon mao. Ato pangutan-on si Jan kung asa siya mo uban. Nibo ba o nako ba? Dong, unsa man dong? Jan. Uban ta anak-anak. Kay may Paris man nga juice ang akong banana cue. Og may Paris nga ice cream. Ang akong binignit. Really? You have binignet and ice cream, tita? Ma, ato sa misilang Deva. Unsa? Sige na lang. Dugay na magkugwa makakaog binignit. Diha na natas ilang amansya. Tana mo, amansya ka. Dali. Hey, Mami! Wait for me! Nagunaon naman. Hey, sige, dali na mo. Mama, may ice cream tama? Ay, sas. Ice kindigon nga. Ice cream a flavor. Ganahan ko na. Aro man eh. Ikaw, Lord. Ganahan masag ka na, di ba? Tana? Balibaran din ang kaon. Sige, tana mo. Ay, lami mong binignit ng amansya. Salamat dahil, Lore. Lami sa Lord, daddy niya si Lola ni mo. Gamay lang kay ganahan tos lulaan eh. Salamat daan na. Basta ikaw. Me too, Dave. I like it so much. I think this is my favorite na. Tabaang. Ay, gusto na magud ang timpla, Ming. Gamay rag saging. Ay, dagan man good, Kuwang sa sagoy. I don't like saguman sab. Mas ganahan ko ining landang. Di ko ganahag landang. Mas ganahan kong sago. Sa sunod na lang, Norma. Daghano na kog sago. Unya, unsa man, dungagan pa nako ang imong panaksan. Tunga na lang kay di kay ko ganahan. That's what I have said, Tabaang. Okay naman, uy. Bitaw lang, di gaganahan mo kaon, pero katunan ni mong panaksan, no? Diba? Okay. Di man ko ganahan mo ng tulo. Kay kung ganahan pa ko, magkahurot unta ko kupat kapanaksan. Di ay nang? Gamay na, no? Ay, kandiyan sa magukad pa ko. Kinsa pa may ganahan? Ikaw, Lord. Gusto pa ka? Me. I like pa, Dave. Lord, ikaw ba? I like pa ba? Gusto ka daghanan ako saging, Lord? Ay, gusto na niya. Gusto na kuha ni. Ako, I like saging. May kitaghan, Dave, ha? Sus. Sige. May kit-kit doon. Sige, ako na lang. Hukad ba? Ayaw, Dave. Ako na lang. Ako na lang. Di araman sa akong dool ang kaldero. Good, ako na sukad. Ayo! Nakaila ko arong tinguga. Leman siya! Nadi na si Jan! Si Juan! Ang pinangkaanak kong Juan! Di Asya, Juan! Di ako dire! Ikaw di gipangitang tatay nang. Ikaw! Pero isunod bang kun niya sa pagpagita ron? Mao dito bang dalang kundaan? Aambin na lang akong binignit aman siya, be. Dara, sige, diha ka na. Juan! Huwata na lang ko diha kay na ako'y binignit! Init pa! Lame! Gusto ka, Juan! Unsa ko na? Iyang binignet? Nangangkon siya? Ha! Karon ka! Ma! Nang! Asa ka? Bayo! Hi, Juan! May kaidiak ka. Na ako'y binignit lami. Ali, ato na tas amo. Ay, patay. Taysa.
Nangita ba ko sa akong anak? Oh, yeah. Naa siya sa sud. May kibuhat pa sila. Busa gali na. At doon na ta sa amo. Magbuhat sa tag-ato. Oy! Asa ni mo dadaan ang akong panaksan? Ay, day aman siya. Labaw pa kang hay. Nganong ni amang kasamo? Di ba miingon man ko nga dili na kubuot nga mo anhe pa ka? Ay, uwa man bitaw kumusot sa inyo, day. Ay, na ba diya si Jan? Na! Oh, mayo hinoon. Nado kay magpauli ko murag kuan kini ha. Mo nga ako nalagyapas ko murag. Nagduda naman ko. Ay, kabalakas imong anak kay di amang ko. Basag di lang una na sada sa sud. At doon na tasabay. Dali, tilawin ning akong binignit. Tempa. Imong binignit? Dili ba? Nga ako man ang binignit? Kinsay nagkupot? Ikaw! Di ako ni binignit. O niya kang kinsa man ang panaksan? Ay, Imo. Di ako na. nagkumikas ka. Imo na ning gihatag dako busa ako na ni. Pero ako'y nagluto. Ikaw na nagluto na man siya. Oh, lami din na. Tabaang way lami. Ingon ka ganina kay lami. Nilami nga akong gikuptanuan. Usa nang imong kamot? May asukar? Imo na ng imong binignit. Uwan tanawan, adto ta sabay. May banana cue ko dintong juice. Unya samtang magkaon ka, lutuan ta ka og lamian nga sudan. Magsabaw kog baboy. High blood na siya. High blood di ay kawan. Daoy. Sige, lutuan ta kag linat-an nga baka. Samot, makasakas dugo. Mao ba? May kinasun makong napalit ganina. Sabon talang tuwan. Bawal gihapon na sa taas og dugo. Magsugbatag isda. Dugay pa kay nang maluto. Time para good hoy. Ikaw ba? Ngano ikaw ba balibad para niya, ha? Balibad ay ko nga wa man. Igor mo kumisulti nga high blood na siya. Unyag high blood. Di na lang din mo pakanon. Kinsa man nagingon nga dili na siya pakanon? One, dire. So, dire sabay, kay may humba kong tiil sa baboy. Tana! Tana ba? Animal ay gikuptan si Juan sa kamot. Makalagot yun man siya. Mangingilog. Ay, mangilog ukigsida. Ay, sundan gihapon ako sila. Ni Ao, nga kay hungiton taka. Ayaw na. Ay sus, oy, mauwaw pa yun na siya, oy. Ana ba? Akong kinabuton og hungit ni mo haaron mo lami. Tabang-tabang manggod. Pero kung kinamuton ko ni, mulami na ni. Wala ka maghunaw ng norma. Ha? Gano ba? Mulami mo ka kung kinamutoy ni mo. Para tingali kag kamot kay wa ka manghunaw. Usa? Kaduha ka ako maghunaw ganina. O yung pagkahuman ako hunaw, nag-alkohol pa ko. Mahugaw pa na. It's so sera. Nawan. Ayaw na lang lagi. Daoy, kausal lang ba? Bahala ka. Kung dili ka mo nga, di sab ko mukaon. Sige. Kausara, ha? Hoy! Gihansakan ba ni mo si Juan ibukot sa ha? Usa ka man aman siya. Giunhanan sa kunin mo. Di ko mo sugot. Awan. Muna po akong ama. Nga. Dili ba? Di ba no? Mas lami kong hungiton gamit ang kamot. Maayong gamitan og kutsara. Juan, nga. Muna po akong baba. Mas lami lagi ang kinamot. Mas maayong kutsara. Hala. Sa manuli, sige magbanig ko diya. Isi ka ng mata si mong papa, uy. Unsa na, di ba? Mas maayong ako tsaraon, Juan. Mas nindot ang kinabuton, Juan, di ba? O sa'yo mag-isinyas? Oh my God! Misiga ang mata ni Juan! Oh my God! Giatake siya! Imo kining sa aman siya! Imo sa gipakaog humba! Unsa? Ikaw nagsigig hungit diha? Ikaw! Ikaw, oy! Ma! Ikaw ba? Gusto mo? Tabangan na to si Juan. Oh my God! Mamatay na si Juan! Ay!
day! Padapin mo, Bi. Natuk-ano na si Juan. Ay, anao na nao. Nabugwak ni mo ang imong kikaon. Kaya sa naong ni Norma. Nabugwak sa akong naong. Hello? Norma, pasaylo ako. Wala ko tuyo Da, Mayra, pauli ka lagi. Wanas Norma, Juan. Sige na. Oo. Utiwas ko kaon. Sige na. Nakaw na. Ay, man siya. Wapag kanin ang mahuman o kao ng tao, hingin lang na ni mo. Kung mao, pagdali kaon diya kay manghipos na ko. Nanatod ko. Kaya gawas nga miyapas ko sa kong anak, ipahibaw ko sa punta ni Dong Dave. Nga, kuhao na mo siya nga usa sa mga player sa basketball ning atong porok. May liga man ko din sa ato. Karong umaabot pista. Unya, man ako nang gilis na daan ang akong anak, si Juan. Sa day? Oh, Ako yun. Di ko'y. Kapoy. mapil ka! Oh, sige. Mapil ko, Noy. Good! Apil ko day. Apil man si Part Dave. Partner magiging duha. So, Di ba bay? Oh, sige. O, kuhaon ta nga music kuan, Lori. Unso? Di kuy. Kung dili ka, di na sa kumapil. Unso? Sana pa rin. Easy, oy. Ano himuon mo ko ni mong muse? Di ko mag-muse, oy. Apil kog dog basketball. Oh, ha? Kung di ka mag-muse, ako na lang. Joke. Joke, tay. Joke. Kung makareact sila, no? Sus, ay napalugit mayuluri, eh. Ikaw mo na mo muse sa mong team? Di ka? Sige. Pero ay napakita na mo, ha? Unso? Laon sa paghilom, I'm thinking. Dili ko masagot ka katong Lori ang kuhaon nila nga muse. Dapat ako. Sap, lagi kay naguna-huna pa ko. Sa may itong buhaton, Mami. No. Dili ko magpapil din atong Lori. Dili sa ko gustong malupigan ka atong babayhana. Hey, ikaw masagot, Mami. Good. Nag-walk out man kasilhang ng aman siya good gahapon. Ikaw ba'y mabugwakan ang naong? Pero ayaw ka bala ka. Dali. May atuon ta. Ha? Asa mo tapingon, Mi? Adto sa Pikas team. Ipanghagad ta ka dito. Mo sponsor ko sa ilang team kung ikaw ang ilang kuhaon nga muse. Ha? Really, Mami? You're the best, Jude, Mi. Of course. Dili ko musugot ka malupigan ka atong babayhana. Wasap ko'y gusto ato niya. Busa kinahanglang malupigan ni mo siya, anak. Kinahanglang ikaw ang mudaog nga best muse sa umaabot nga liga. I like me. Sige, tana. Ay, huwat ako, oy, nag-una magkog ka. Hay, nagatultol di ay ka. Hoy, huwat ako, oy. Din here. Tayo pa sa, tayo pa sa, ay, tayo pa sa iyan sa, Ubuas at anay, diri lang dapito ka ni diri ba? Uy, kataas ko sa imong short, day. Mayabag galore. Muse ka, day. Di ka player. Anong kuto mag-isip mong tuding mong short na buang ka? Anak yun ang kuto, diri, kani, diri yun, Ano, ay, muburo ka yung. Sige, bailot, ha. Sige. Sabar, ya. For sure, angayan kay ka ng imong uniform sa pagka-muse, Lord. Kailangan mudaog ka, ha? Kay dungog na sa among team kung mudaog ka. Yes. Para ni mo ra gyud niya. Nya karon na sad ni. Ako gusto nga mausab niyo. Para imo ni ba? Sabay! Lahuman naman mo, pakusog naman. Pasukod sa inyo nga na. Uniform. Tay. Tana mo. O ya, Domingo manog watay lakaw, watay lingaw. Mga ligo tag sapa. Magbaon tag sugbaonon dito. Ingya na si mama nimo, Dong Dave, ha? Sige, Noy. Kana, okay? Tana mo!
See? I told you. Mabahimo ka usab nga muse karong umaabot nga lika sa barangay. Thank you, Mommy. Niya na ta silang ng juicy. Dini magkuno magpasukod para sa uniform. Dali na, magpasukod na tag-uniform ni mo. Dali. Gusto ko kanang mo bugid mi ha. Aron nga ma-define ang akong legs. Unya makita sa tanan ang akong kaputi ug kahamis. Oh my gosh! Marag, nakita na nako ang future me. Daghan unya kaayo ang musinggit sa akong pangan inig parade. Oh my gosh! Silang tanan unya me. Silang tanan ang akong pangan unya ang ilahang sampiton. I'm so excited! Sige na kay mabangga ka. Suod na! Maudin mong anak normal. Uy, wa maliwat ni mo. Liwat, oy. Wa manggod. Puti mo ko yung bata, Unya, gwapa. O kung sa'y buti mong ipasabot, ha? Nga lagom ko o batig naong. Wa man. Di bang kalagumgod? Brown. Di si kabati. Gwapa man ka. Gwapa mo lang? Kung white tupad. O sa? Dayan. Tana, Dayan. Mamalhin taglaing mo na nahin. Oy. Diri man ako magpatahi ang tanan nga muse nga apil sa liga. Tinay man ganito gikan sila si Juan. Iyang giubanan sila si Lori. Like, humanaog pa sa si Lori? Oo, Juan na. Og tuwa na sila. Nagsabot man to nga, mga ligog kuno ugma sa sapa sila si Juan. Di ay, ha? Sige. Dinhin na lang magpatahi bisag kontra sa kubuot. Kay may nahatag ka namang informasyon karon. Sige, day. Isa ka imong kamot, day, kay sugdan tang imong dughan. Okay. It's 34. Dili pa yads. 33 naman ni day. Kato si Lori, day. 35 ang sukod niya. Hawak na ta, ha? Ang talebe. 25 and a half. Ha? Dili day 24? Oh my God, Mommy! Nanambo ko! 24 ay ibutang diha, ha? Yan? Oy. Muhuot unya na. Di masuod ni mo. Magdayag ko! Tulo pa kasi mana sa dili pa ang liga. Busa ma-achieve pa na akong 24. 23 na lang ibutang. Ayaw na lang sugda ang akong hips, ha? 33 na lang ang ibutang diha aron. Perfect yun ang akong sukod. Hala, no? Masuod maghana ni mo, day? Hoy, ay pagbuot kay ako'y musulob. Sige, oy, bahala ka. Ang imo na lang abaga o niyang gitason ang akong kuhaon, ha? Ha? Diri rakutob, ha? Ana ra? Kamu bugod? Ikaw ba ay lagi pagbuot? Oy, kay ako may musulob. Day? Possessed mo ni day Lori, no? Kasi Lori, ganahan nga kutob sa tuhod ang iyang short. Nindot na ba kayo barog bata, Taas, unya, ninod kaglawas. Dili lang maklaro, kay kanunay mo magsulob og t-shirt. Pero sa dihang kisukod na ako kaganina. Hoy! 35, 24, 34 ang sukod. Misa magkagamay ang hawak na naon kay bubsi man kaayo. Huwag kang say buti mong ipasabot, ha? Nga dako kong hawak? Uy, dili, uy. Dako good taon nga, 25 og tunga raman ang iyang sukod. Pero, mas gamay laghawak si Lori. Mommy! Ikaw ba'y magtahi siyang uniform, no? Oo, ako gyud kay mangunay man gyud ko. Kon mao, gusto ko nga isabutahin nimo ang iyang uniform. Bayran taka. Balikon ko. Bayran taka aron bation nimo ang pagtahi sa iyang uniform. What? Unsa? Pilay imong gusto. Gibayran ko sa kalibuan ni Norma aron bation kuno nako ang pagkatahi sa isulob sa apo ni Luceng. Uy! Mabungkas pa lang? Biga!
Gidawat na naman akong usa ka libod na. Husto Tas ulan ako ang sukod siyang short. Lakip na ang iyang sleeveless. Unya, akong luagan, imbis nga fitting. Nera ha. Andam na ng inyong baon sa pagpangaligo dito sa sapa. Digi ka mo ba namo sa pagpangaligo, ma? Ingon na ba to si Noyuan? Nga, paubanon ka kuno. Anong paubanon man kuno niya? Tagbaw kong ligo ng sapa kaniadto sa batanon pa mi. Sige good. Aligre magudunta kung mauban pa ka. Ay na lang, kamo na lang. May Dave? Ay! Nanas dyan ay. Yapit ka na. Sige na, lakaw na mo. Tanong mo bay? Ikaw man siya. Dili ka muban. Klaro ang dili. Duster agad ko. Ang ngayang kang yun bisag kung sa pa imong isulob dahi. Bisa pag magsulob kapag ko ang trapo. Ang ngayon kagyahapong tanaw. Bulate, Juan. Ay, bitaw! Nahinom do ba ko sa una nga puti, kakayog legs, kung mag-short na ka. Lagom na ron, ay, kasikig buwad sa init. May puwa lang. Ay, pero wa mo lagom. Puti ka man yun, bisa ko saon. Bata na. Ay, hindi lagi kumuban. Ay. Mas, may pag magkuri-kuri lang ko dinis ba kaysa muban. Oh my God! Oy. Kadinot sa weather. Dinot kay kaligo og sapa. Right, bebe? Yes, Mommy! Oy! Hoy! Juan! Oh my God, you're here! Asa mo pa ingon, ha? Nagtapok lagi mo din eh. Kuhan ka lang mga ligo, lagi may sapa na norms. Oh my God, ka-timing! Mga ligo sa migsapa sa akong anak. Oy. That's why, you see, ha? Kabantay ka? Sexy kay kong gisulob. Nag-short akong mubo kaayo nga bagay kaayo sa akong legs. Nga mubo. Unsa? At least nag-short unya ang ngayon. Dili parehas ang uban diha nga galusyang lang. Sige lang, duster. Let's go. Sa sapa magkamo paingon. Let's go. Dunga na lang ta ninyo. Tanaad to na ta. Sige. Lunga na lang ta. Okay. Wait. Uban you? Ako? Yeah, you. Kay? Uban you? Like, duh. Mo na imong gisuloob? My gosh, aman siya. Oh my. Hatagi sa kalainan ang imong isuloob. Oy, pangbahay naman ko ng duster good. Dili man na pagsapa. Ay, Pag-unsa ba ka dito, ha? Manglaba? Ha? Manglaba ka? Dili ay. Dili sa kumuba nila. Ha? Panlakaw na mo. Day matsa. Dili ka mo ba na mo, day? Day. Dili. Uy. Gisapoy. Bungot zero. Daoy, matiguang ginagdali si Amansya kay sa puton kaayo. Oh my gosh. Let's go, Juan. Ay, tana mo. Sorry. Let's Ako go. na idana ng imong gibit-bit, be. Ayaw na may gibit-bit man sad ka. Ay, okay ra. Gaan naman eh. Gisold man mama sa basket. Ambi na, be. Sure ka nga kay daw? Lagi. Bahala ka. Dadanaw. Ay, kakabugat ko din eh. Bugat Sa di ay. lisod din eh. Saging ninong ako kamuti na say obi. Mao di ay. Anya, unsa man? Kaya ra? Kaya? Sige, duster di ay ha. Karon yung kanurmaha ka, karon ka. Aba siya? Oh. Oy! Asa ka? Uy, kasigsigon nimo. Kamabago na ng imong chat. Murag dugay naman kung makakita nimong misoloob og sama, ana, da. Ang ayan kakaayo, anak. Kasasagon asa man di ay ka. Muadto ko sa sapa. Muapas ko nilan, Juan. Ba, mao ba? O nala, sige. Lataw na kay nauwahi ka na nila ni Norma na malupigan ka o di. Nay. Wa ko makikumpetensya niya, no? Oo, bitawa. Klaro man. Ay, oy. Kay ba ko anang
ngisihan mo na Kay naon sa mandahining akong nginisihan ako. Basta. Ato na lang ko. May pagkaon di sa kusina ha. Pagkaon lang unya nay ha. Kaon lang. Nanayang kabalakan ako. Ang imong kaugalingon may unaha. Pastilang ka na yung akong anak. Dili na lang yun siya muangkon nga hangton karon. May pagbate paghapon siya ni Juan. Dugay nga panahon nga wa na ko makalikuog sa pauan. I'm so excited and I just can't hide it. Oh my gosh! Wa paghihapon mausab ning dapitan, no? Sa paghihapon kanindot. Sama gyud kani adto pa ang kanindot. Oh my God! Doon lang kita. Dagko na ang bato. Oh my God! May gulay, dangog! Ay! Nakoptan de ka, Norms. Kagihapon mausabuhan. Sabak ka lang gihapon kaabtik o kakusgan nga misaw na ako kaniadto. Dali na. Paghinay lang sunod ha kay dangog. Hold me. What? Kuptiag ako kamot samtang maglakaw ta. Kaya di na ko gustong madagma pag-usab. Kung madagma man ugaling ko pag-usab, gusto ko nga naa ka nga andam mo punit na ako. Ang untwa? Juan. Nga, Norm. Love me. Say that you love me. Hold me. Say that you need me. Basing mag-uwan, Norm. Nga naman. Basing mag-uwan. Nindot paghihapon kong tingog dili ba? Unsa man way contest karong umaabot nga pista kay mo apil unta ko. I'm sure makadaog yun ko. Dili ba, Juan? No. Untwa? Uy, Ilgligot, hilong. I knew it! May hilom kang kasuya na ako. Kasuya, day, wa. Pero kalagot. Oh! Hogera! The feeling is mutual. Like, duh! I don't like you too. My feet! Ha? Ang salita mo sa imong tail? Natakil pa ang ako tiil. Hain? Nalingaw siya ng tapiso. Hain man? Here! May feet ko no! Nya, tuong tiil ra day. No. Dapat may foot ra day. Di may feet. Whatever, no? Masakit-sakit siya. Hilom na mo, ama. Will you make an out of my food? Kadot. Kini ba? Yeah? Kukaw ra mo na pasok si mong kukaw. Ikot mo. Punta. What? You mean my kuko is dirty? May pasok mang lapok day. Idi dirty. Sungix man siya. Dave! Diba? He's making away of me. I'm making behave na ba yan? Part. Gusto na. Ako na taong ganyan. Oy. Dayan. Ambi Dayan eh. Kini? Saman, wanay sakit? Sakit pag-ihapon siya. Ay, biyahan na siya diya, be. No. Narabit ako sa pao. Tatanaw na to siya. Tanong mo. What? You will make biya of me here? Sakit mo kayo mong tiil, day. Ay, kanugon. Mga ligo niya, ikaw. Hindi niya nagagutom. Sakit mo kayo mong tiil. Ay, kabla ka. Kaya dahil natin kagpagkaon din. What? No. Ayaw rin. Dave, kuya ko, ay. Dave, kugusan na lang ko, please. Ha? Sakit ang kamuti, birthday. Ha? Kung gusto ka, ako lang kugusin mo. Mansa? No way, no? Si Dave akong gusto. Diyan, oy. Hindi mo siya makaimo ko. Busa ako lang kugus. Dali. Nalilibutan ko eh! Ano, mahugoy! Mahugoy ba? Mahugoy! Ano na? Ito na sila. Dali na. Mas beto ako nila natakil po daw. Aron ako yung alsahon.
Nasuya ka ni Dayan nga gialsa ni Jan? Kadit. Ano, Dekoy? Dali. Ha? Ay! Uy! Ay! Dave! Ano gialsa mo ko ni mo? Uy, ibutang ko! Ang imong butang imong gibiyaan, ibutang ko ba? Balikon ko to. Humanti ka ihatod. Sa mo butang ko eh! Saman, nasuya ka pas kahimtang nila ni Dayan? O ni Jan? Nasuya! Siyempre nasuya! Kaya gusto ko nga ako alsahon ni Jan. Di ba mahimog ako na lang? Ikabitan ni Alsa na ko ron? Ibutang ko ba? Ayaw, Sa paglihok. mukha ni mo, uy! Mabuya, anti ka. Ibutang ko ba? Lagi. Kalayan na nag-alsa ko ni mo, uy! Unsa ko sako ko? Kung si Jan mo alasan ni mo, okay ra. Mayag ako dili. Kung siyempre kalahiyaan na mo doha. Di ba nga parehas sa maming barkada ni mo? Lahi mo. Kung sila kalahiyan na mo. Kay gusto ni mo siya o wa kay gusto na ako, mau ba? Ay, sa mukha ni mo, uy! Tana pa magiging kay baw naman ka. Ibutang ko ba? Kung sumay ako buhaton. Ano mabalhin din rin ako ang iyong pagtanaw. Wa! Tay pa! Uy, Dave! Dave! Manong milahi man ta nila? Tuara sila, oh! Noong sa mong taong ka, uy, buta ka! Ano niya ang tapaingon din eh? Uy! Asa ko ni mo dada, uy! Pabutang ka? Nga, si gusto ni mo. Soft o hard? Masa? Ay, syempre mas ganahan dyan kong hard, no? Kasi kay ganahan ang soap. Hard eh mong gusto, ha? Ano hard sige, kayo? Kira? Okay. Mga kogit, dyan hindi sa sapa! Ilong dia ay. Help! Mami! Kaba dia na yan ay. Kaba na yan. Tagatukod na yung mungki. Kaba ay, mong mami, di nakatabang ni mo. Kay busy sa kong tatay. Tanawa, wagin mo lingi ni mo. I so hate you na, John! As in, hate you na! Help! Palumos ko! Sige mo, dia yan, oy. Ang tubig ko. Tagahawak na ni mo. Sumasakit mga imutil. Wa man lagi. Kapag-kapag man lagi ka, ha? Ikaw, shit ka dyan! Shit ka! Kapag to ni mo ko. I so hate you! I super duper hate you! I hate you too. Asa yung tag-an ni Part Dave si Lori? Yes, ang itong kikukos pa yan na. Asa ka to sila ay. Nalayo na ta nila ha, ibutang na ko ba? Okay. Pero magsulti na ta din eh. Ha? Ay, Okay. Hapak pa to ha. Sunod, magkong na kayo, butang ko ba? Asa mo din siya? Smiley di ay, naglagkot na ba ako ni mo ha? Lord. Duwan tang tulungan na nagko ni Part dyan. Unya, masay naa. Sabi na ko sa una, inigsoon lang ang akong gabati diyan mo. Pero diyan, nakabato na tagbuot, na-realize na ko nga, dili na inigsoon ang akong gabati diyan mo, Lord. I love you. No, I don't like you, Lori. I love you. Ansa? Nayabag ka di? Munay ka na ko? Hindi tatalo no? Dili talok ko na ako. Pero kung si Jan, mahimura. Sabi na ani Part Jan, ngawa na ako. Ba't iba kong naon? Ay, si drama, oy, kapuya na, oy, lami. Pawa, be, mabalik ko nga to nila. Uy, iya akong kamot ba? Garaa, oy. Adto ko nila. Samong ka, oy, puya ba? Magsulti sa taba. Sige, matagsultihan, nay. Kapuya ni mo, oy. Sa ba matong parang sultihan ba, Dave? Ikaw? Ako? Oh, nga naman ta. Hatagi ko higayon, Lori. Puyo, di, oy. Bisan nun saon, buhay mamahimog ikaw ug ako, Dave. Hinigalara akong pagbati alam ni mo. Si Jan akong gusto. Buhaton ako ang tanan. Nga bapal hindi rin ako ang imong pagbati. Imposible na may tabo. Dili ikaw akong type. Si Jan. Dili paghihapon kumulong sa pagpaninguha nimo. Gusto ko mamasin. Basin pa, sumabot. Makita alasag ko nimo.
Unsa? Dire una mo, mga unsa ta aron mga ligo na ta sa sapa. Juan, sao lang tang plato ha? Ada kami plato nga gidaan ng Norma. Ganahan ka? Ganti ka. Mas ganahan kong magsawmi ni Papa ni mo anak-anak. Mas sweet tanaw. Maikog tani mo, Norms. Oy, may plato na ako. Tagsa na ta? Oy, sige na lang, oy. Ay. Lumias ginamos gipada ni mama ni mo bay di bay. Gibutagang yung dagang limon si tuog lamas. Nawaang lang si. Mayuwa gining nangaman siya eh. Lamiyaw. Dong, ambil ko lolo. Tagay ko loko. Paris na kus kamuti. Ayaw, anak. High blood ka, dili ba? Kini na lang, impilya. Mas lamig ni sa saging ug kamutiwan. Ano? Lor, kadiyat. Ansa man? May mumhu sa ubos sa imong baba. Kuwaw na ka. Salamat, Pai. Daoy. Kaliso day magkinamot o kaon, oy. Hindi yan. Mumusi mong dagway ay. Gibuot ni mong porma eh. Ha? Ansay na, Mumuho, klaro ato. Oh, there's mom, ha? Oh my gosh, Dave, tanaw mo nga akong face, be, may mom, ha? Oo. Wana. Ansa ba, ay? Hinayon sa kuno na ako lang yung managikumat. Busy. Sige, may kuha, oy. Busy man. Ikaw Ako ba? na nagkuha. Naigi ka tanawon. Juan. Oy, nga nung oy, hala. Kada ko galing. Minga nga man ka, Norms. Ha? Minga nga man ka. Oh. Hala, kataas sa kampana. Nga naman, oy. Ay, dakoy siya, uy. Hungitis ako. Ikaw hungitan ta sa ta. Bangag sa ilo. Gaya ninyo mabusogan na ng Norma. It's okay lang yun. Nawan. Ay, pa sinangaman siya tay. Si Aman siya. Juan! Ay! Hungita pa ko! Hungita ko ba? Shit! Nga nung may apas man ni Bayana din eh. Ingon sa kay dili sa muan sa sapa. Let's say yun. Nangilog na sab sa among iksina ni Juan! One look and then you iba na. Mga kasama na pitong kamunamos magpaminaw sa uban pamasumpay ni Bag-utang Sudilanon. Bagong haon. Nagsuwat Marites Parbalbores. Ubo sa direksyon ni John Caracapuhanes. Spinner Joel Bensi. Recording editor Randy Tayad. Atong soundman Jan Lara. Dalit sa RMN Drama. Bigla na lang sinabi sa akin that Ug mo to ka listeners, ang part 3 sa Bagong Haon. Mutiwas og basa mga ka-listeners no sa comment. Mo shout out dai no. Si Kuan, ano naman to? Geraldine Jacobi. Shout out ni mo Geraldine Jacobi no. Ako ni shout out dito kay nabasa na bilis na agi no. Si Cherisa Cabonita, salamat sa paminaw. Cherisa Cabonita, shout out mo niya. Si Ukana Ukanada Gilbert, salamat idol. Medyo dugay ko gahulat sa sumpay nga drama. Salamat kay Ukanada Gilbert no. Salamat sa papaminaw sa mga drama no. Si Rinaldo Estipicar, shout out no. Salamat sa papaminaw. Maricel Emplio, salamat sa papaminaw no. Ri Abintahado, salamat bay sa paya no. Salamat po ni mo Ri Abintahado. Si Gwen Virana, salamat kayo Gwen Virana sa papaminaw no. Si Pitiri 23 po no, salamat sa papaminaw nya, shout out nimo. Og si Risa Mi Ubusa no,
Risami Ubusa, salamat kayo sa pag-upload sir bisan pa man sa imong kabisin na kalugar na jud og edit. Naghuwat ko mga aning episode more power sir. Salamat kay Risami Ubusa no? Sa paghulat aning mga drama. Leopoldo Leopoldo Pagapular. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Queens Dinamita no. Salamat idol, okay kayo na ang tambag makakuha sa pagtulunan na idol. Salamat kayo Queens Dinamita no sa pagtanaw sa vlog no o sa papaminaw sa mga drama. Salamat kayo no. Jocelyn Patalinghog, daghang salamat sa sumpay sir. Wa sa payano Jocelyn Patalinghog, salamat po sa imong kanunay pagpaminaw. Si Jerome Canhas, salamat kayo no. Paminaw, shout out nimo. Si Lingel Habman, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Si Richie Sumili, salamat kayo sa inyong pagpaminaw no. Si Jean Ruiz, daghang kayong salamat. Happy na po akong heart aning drama ha kay Kulba Hinam. Salamat kay Jean Ruiz no sa imong kanunay pagpaminaw. Og si Junil Saluta, salamat kayo. Og si Siang Gabriel Espina, salamat kayo sa pagpaminaw no diha sa Saudi Arabia. Si Ibadiday, salamat kay Ibadiday no sa imong kanunay pagpaminaw. Busy day ka no kay Ramadan, salamat kayo no Ibadiday. O si Mayla Tuyak no, salamat sa pagpaminaw no. O si Queens Dinamita, always naminaw sa mga drama no. O si Miri Arlene Corbera no? Salamat kayo no diya sa Saudi, naminaw ka no, salamat kayo. Samtang gatrabaho sige paminaw, salamat kayo. Miri Arlene Corbera. O si J.K. Puntalan, salamat kayo no. Good morning idol, wala kay kopya sa Quran o Biblia drama, salamat idol. Wala ko'y kopya no, intro ray naa siguro nako nya nana sa channel nga mga dramang binasaya no, giusab lang title. Ang title ana si Mary ug Yusuf. Mao nay title nga gi usog sa pero mao ra nang dramaha kanang Quran ug Biblia. Tungod kay gi kuan sa lain nga estasyon gi imuag laing version. Lain ang mga artista midala pero maurang istorya. Ang Permen Colliantes Gomez na nga drama no. Kanang Quran ug Biblia nya sa laing estasyon gititulan og si Mary ug Yusuf. Maura na siya no, listeners. Nya si si Sarah, sa may basa ni Sarah Gaming. Salamat kayo, naminaw siya sa dramang Sicilia no. Nya si Remart Lusada, salamat kayo sa pagpaminaw no. Nya si Rachel Yang po, salamat kayo. Si Risa Jean Nalitan, salamat kayo sa pagpaminaw. Ug kini si Ivan Cho no, kanunay naminaw, salamat kayo. Kim Briggs Michael Pugi Rider no, salamat, shout out nimo no, salamat kayo sa pagpaminaw Kim Briggs Michael Pugi Rider. Ug si Lini Omega, salamat kaayo no. Si Workers Vlog, salamat kay Workers Vlog no. Thanks idol sumpay sa Chikumalo, God bless idol. Salamat kay Workers Vlog o sa Pantas Vlog, mawala ni no. Lodi Mejia, salamat kayo no. Nya si Mejias Lodi, mawala ni no, salamat kayo. Lionel Galia, mau judul na tani mau judul na judi kahuat, shout out to sunod upload. Salamat kay Lionel Galia no, sa pagsabot no. Sa nga madugay-dugay gid ko sa pag-upload. Mahal ko pasensya no. Pero man kamot ni ko mga ka-listeners no. Si Arman Lunisa, salamat idol na idol. Part 6 ni nag-comment sa Chikumalo no, na abot na tas part 8 no. Si Chirfar no, shout out ni Chirfar no. Hello, hi John, kumusta na? Okay ra gyapon Chirfar no. Medyo kuan lang. Nadugay-dugay ta kay kinilaging akong mata nga mo nahinungdan sa kung kuan, gipaulay ko ba kay labad-labad sa ulo. Katubang og na mag-edit labad ka sa ulo. Nananganing paulay sa ko karon maka kuan sad. Relax ang mata kay isa dali magsige katubang jud sa kuan sa cellphone na mag-edit. Nya kinahanglan jud og paulay sad ba pero laban lang gyapon ta yapon mag-upload gyapon ta.
Mga ilang ko pasensya nga madugay-dugay, no? Salamat kay Chirper, no? Sa imong kanunay pagpaminaw, no? Nya si Aisal Kusaybi, salamat Alminjan sa sumpay. Ayaw na lang tagdang mga comment ay admin kay ma-stress jud kag samot. Sagdi lang kay human sa kaguol kay malipay man. Salamat kayo, no? Aisal Kusaybi, no? Sa kanunay pagsabot mo, nga bisag madugay, kasabot gyapon mo, no? Salamat kaayo. Og si Badiday, sani? Nabasa na nako ni sinagi no. Salamat kay Badiday, no? Salamat kay Badiday sa imong kanunay pagpaminaw, no? Si Jerome Kanha, exciting, naminaw si Paulay sa Kalinaw katapusang sumpay. Salamat kay Jerome Kanha, no? O si Badiday yapon no. Salamat kay Badiday, no? Kanunay yun si Badiday nagapaminaw, no? Daghan kay salamat Badiday. Og si Arman Lunisa, naminaw sa part 6 sa Chico Malo. Si Kuyens Dinamita, maayo gyud na dol, bahala ginagmay rang tabang. Salamat kay Kuyens Dinamita. Og si Maris Riz, no? Salamat idol, God bless you watching Saudi Arabia. Salamat kay Maris Riz diya sa Saudi Arabia. Og si Chirpar, kanunay naminaw, salamat kayo. Cindy Bautista, si Ipancho, si Maricel Arawiran, si Lerk Susu. Salamat kay Lerk Susu, no? Sa imong nindot nga mensahe, no? Salamat kay Sir John, hinaot paunta nga tagaanta kanunay og kabaskog sa panglawas sa Ginoo. Salamat kay Lerk Susu, no? Og si Jean Ruiz, basta kinasingkasing nga pagtabang idol, si Lord nakabaluan na tanan. God bless og salamat. Salamat kay Jean Ruiz, no? Si sakto ginaimuhan si Lodi Mejias, si Jean Ruiz nalingaw sa paminaw sa katapusang sumpay sa Jack Inpoy, no? O si Rizal Bitansos, salamat Ken, kulbahinam kayong Chico Malo. Salamat kayo Rizal Bitansos, no? Naminaw siya sa Chico Malo. O si letter E ang profile, no? Sabi basa niya, adjust, heartline comment, Sindine, sabi basa pala ni Sinidine, libog mo ko ani Sinidine, Sindan, Sindan. Nang-request siya horror, no? Pasinsa kay watay horror, no? Diyan to yung mga kaliwat, nga kay nalang ko daghang kulang, pero na ko'y sinungganan ng katapusan na to. Kulang na, kulang sa mga tunga-tunga, sa mga dapit. Unang wapa na arrange at kay mo basig na yung mangutan na ba, laktaw may dol. Pero pwede rin po hiluton, pero kung edit, masabot na magyapon, sig na yung makuwang. Pasin po, nato na ibalik, o malugaran. Si Mar Albero, naminaw siya sa ani, salamat yan. Si Lengel Habman, naminaw po salamat kay Lengel Habman, no? Sa imong pagpaminaw sa bagong haon parto, no? Sa ning inuod sir karon panahon tibo kalibutan daghan kayo nga na digital kasing-kasing tabangan kada pero naa ka palit paita ako diri idol daghan nagian nga ang mga German man o kapwa nato mura. Salamat kay Lengel Habman, no? Og si Ilter ang profile heartline comment si Roy Neri. Salamat kay Roy Neri, no? Naminaw siya sa Chico Malo ug sa Lone Ranger. O si Lini Omega, salamat kay Lini Omega, naminaw siya sa katapusang sumpay sa Judas Redentor. Nya putlon sila na ako mga kalisteners, kay taas na atong nabasa, no? Iwason na lang po ning sumpay na to basa sa part 4. Sunod lang tag intro vlog karon guman ani, no? Para mahuman na to ning mga comment, no? Maapsan na to ning mga comment ninyo. Mga mga listeners, thank you so much for watching. Amping mo karon na mga listeners. God bless us all.